katangbawan, ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw o ikaw lamang, ikaw o ikaw lamang. Kay miingon siya kay Moises, kaluy-an ko kadtong buot kong kaluy-an, ug higugmaon ko kadtong buot kong higugmaon. Sa ato pa, ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tawo kundili sa kaluoy sa Dios. Maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Karong kabuntagon, padayon ta sa ato ang series dito sa Roma. Kung namoy Biblia, magahisgot ta karon palihog abli dito sa Roma 9. Ato ta sa bersikulo 1
kutob sa 29, taas gid siya. 29 ka bersikulo. So atong buhaton karong kabuntagon, akong i-summarize gikan dito sa 1 pantog sa kutob sa 29, tagan ta mo og outline kung ganahan mo mag take note. Ako lang hinayon pagstorya ang outline. Unya atong kuhaan og mga lessons nga atong makatunan gikan sa bersikulo 1 kutob dito sa 29. Unya atong hatagan og application pod sa ato ang kinabuhi. So before ta magsugod, magampo sa kita. Labing gamhanan og dalaygon na mga Dios. Salamat kayo Ginoo. Lain na pod nga adlaw nga maghatag ka namo, lain nga Domingo Ginoo nga diin kami magtapok bisan ka man Ginoo nga online nami sa montag sa tagsa nga panimalay. Pero hinawta Ginoo nga imong bulang Espiritu Santo magalihok gihapon Ginoo kami nagatuo nga di na mo malimit ang imong gahom sa pag-usab o pagtudlo ka namo Ginoo. So bisan Lord bisang asa man mi karon naglingkod kami nagatuo nga imong balang Espiritu Santo nagalihok gihapon sa mong kinabuhi. Itugot Ginoo nga tanan na mo makatunan diri Ginoo among mahatagan og application sa mong kinabuhi Ginoo. Nga inana Ginoo nga mahimaya ka sa among kinabuhi. Ginata Lord nga sa amo ang pagbuhat sa imong pulong sa tanan nga may tudlo ka namo. Nata Ginoo nga ikaw ang may pataas dili among mga kagalingon. Nata Lord nga sa among pagabuhatong karong kabuntagon Ginoo, walay lain mapasidunggan kundi imong buhi nga ngalan lamang Ginoo. So kinitanan Ginoo akong gipangagpasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karong kabuntagon maghisguta about sa sovereignty sa Ginoo. Nangita ko unsay maayo nga translation sa sovereignty sa Bisaya. Pero lisod man. Pero sa laktod pagkastorya, sovereignty sa Ginoo, kung sa Bisaya pa or sa ato ang sa laktod pagkastorya, ang pagpasabot sa sovereignty sa Ginoo, siya nagakontrola bisag unsa pa man tabo sa kalibutan, siya nagakontrola gihapon. Usahay maka-question ta or makahuna-huna ta nga naa pa bay Ginoo? Kununa ta nga nagmatuto pa ba ang Ginoo? Nagtabang pa ba siya or naglantaw pa ba siya or nagbantay pa ba siya nato? Especially sa mga butang nga mahitabo nga maglisod ta. Especially karon sa pandemic. Panahon sa pandemya. Daghang Kristohano naapektuhan. Dili lang mga wala mo tuo sa Ginoo ang naapektuhan. Daghang Kristohanon, mapastor man, ma-leader, ma-member sa church, buutan man na siyang tawhana, tarong ba na siyang Kristohanon, nguban pa Kristohanon, pero naapektuhan ang tanan. At makita do nga bisag asa ka naapektuhan. Walay gitawag nato og wala naapektuhan. Makristohanon or di makristohanon. So murag dili malikayan sa mga tao, especially mga Kristohanon, maka-question nga nganong naigo man ni siyang tawhana, nganong naapil man ni siya nga tarong man ta ni nangalagad sa Ginoo. Usahay maka-question ta, nagbantay og matuto pa ba ka ang Ginoo kanato? Mga kaigsuonan ko, sa motuomog sa dili ang sa Biblia, nagaingon nga ang Ginoo sovereignty. Siya nagakontrol sa tanan. Wala pasabot kay nay nahitabo sa ato ang kinabuhi or sa laing tawo nga kinabuhi nga Kristohanon nga kinabuhi nay nahitabo sa iya hanap sabot na wagtang ang pagka-sovereignty sa Ginoo. Na wagtang ang iyang pagka-control or kumbaga nasipyat siya. Ang Ginoo dili masipyat. Part sa ang Ginoo na ay plano dili lang sa atong mga kinabuhi kundi sa tibuok katalingban. Ug mo natong pagkahisgutan karong kabuntaga sa Roma. Gibalik ni Apostol Pablo yung gisuwat og iyang gi-explain og iyang gipakita nga unsa kay in control ang Ginoo unsa man ang nahitabo sa panahon pa sa mga Israelitas. Sa bersikulo 1 kutob sa 3 nag-ingon dira, gibati ko, mo ni si Apostol Pablo gingon, gibati ko ang ilabihang kasubo ug walay paghunong nga kaguol alang sa akong kaigsuonan nga isig ka Hudiyo. Tungod kanila mahimo nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug nahimo siya mga kasabutan
uban kanila o gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod na pagsimba o makadawat sila sa mga saad sa Dios. Atong makita dira ang gipadayag ni Apostol Pablo ang iyang kahiubos or kaguol or gitawag na to sa English burden kay tungod sa pagtuo sa mga Israelitas. Ang Israelitas kay bawta sa atong pagbasa sa Biblia, usa sila sa mga pinili sa Ginoo nga magdala or gitawag na to sa English pa ambassador, nagdala sa ngalan sa Ginoo. Daghang blessing gikan sa Israel. Daghang blessing nga gihatag ang Ginoo padung sa mga Israel para ipakita ang himaya sa Ginoo. Pero nahiubos si Apostol Pablo tungod sa ilang pagtuo. Nakita niya nga naay puruhan nga mga tao dili mo tuo sa Ginoo ug dili sila luwas. So muna ang simpatiya or ang kiubos ni Apostol Pablo. So karon natong hatagan og pag itawag natog atong hatagan mo na kog outline atong i-summarize ang tibuok Biblia para atong makita ang iyang picture para atong makuhaan og lesson. So mo to una, verse 1 to 3 mo to ang kaiubos or grieve ni Apostol Pablo. Ikaduha, ang mga gasa nga nakuha sa Israelitas, sa mga taga-Israel. Makita nato dira sa 4 kutob sa 5 na ay unom kabutang nga ilang nakuha. Una, special sila nga nation, adopted sila sa Ginoo, ang glory sa Ginoo na reveal diha nila, gihatagan sila og covenant. They have been given the covenant of God. They have been given the law. Gihatagan sila sa balaod. No katong gibasa sa mga niagi pa nga last week ang balaod. Ikaunom, na sila'y pribilehiyo nga makasimba sa buhi nga Dios. Ikapito, na sila'y mga gitawag na messianic promise, no? Promise gikan sa Ginoo, katong kang Moses. Kawalo, na sila'y mga gitawag na to mga ancestor nga Diyos nun, no? Like silang Moses, silang Abraham. So muna ilang nakita ng example nga mga nituo sa Ginoo. So muna mga gasa nga nakuha nila sa Ginoo. Ikasiyam og last ningon they are the people from which Christ came. Sa ilahang race dagikan ang atong mangluluwas nga si Hesus Kristo. Muna mga Hudiyo. So muna siya ang second part, mga gasa nga nakuha sa mga Israelites diha sa Ginoo. Unya, nakita po nato dira ang 5 ka example sa pagpili or ang sovereignty sa Ginoo sa pagpili. Makita nato dira ang example ni Ishmael ug ni Isaac. Pili sa Ginoo si Isaac kumpara ni Ishmael. Ikaduha, si Esau ug si Jacob. Gipili niya si Jacob para ni Esau. Ikatulo, example ni Pharaoh or ni Pharaoh. Ikaupat, example gikan ni Hosea. Makita nato sa chapter 9 versikulo 29 to 26. Unya sa ikalasan sa part sa passage 27 kutob sa 29, example from Isaiah. So karong kabuntagon, moto siya ang summary. No, akong balikon ang summary sa passage. Una, ang grief ni Apostol Pablo dito sa 1 kutob sa 3, mga gasa nga gikan sa Ginoo padong sa Israel dito sa 9 kutob sa 4 bersikulo 4 kutob sa 5. Unya ang 5 ka mga example, mga tao. Ishmael ug Isaac, bersikulo 6 kutob sa 10. Esau ug Jacob, bersikulo 11 kutob sa 13. Kang Pharaoh,
14 kutob sa 24. Example, gikan kang Hosea, 25 kutob sa 26. Unya example from Isaiah, 27 kutob sa 29. So mo to ang summary sa tibuok passage. So karon, magatuyok ang ato ang mensahe karong kabuntagon sa kaninga phrase. Kinumdum ko na ay maestro na ko sa una sa Bible School. Nag-ingon ani, nakalimot lang yun ko. Kinsa, wasad ako na quote sa ako ang notes ba, kinsa to siya nga maestro. Basin iyara sa ding gikuha sa iyang nabasa nga libro. But ang credit dito sa nagsuwat, gingon dire, God is God and I am not. Although I don't fully understand His mercy towards me, I will trust Him and praise Him for being my God. Akong balikon ha. God is God and I am not. Although I don't fully understand His mercy towards me, I will trust Him and praise Him for being my God. Ato yung translate sa Bisaya. Ang Ginoo, Ginoo, ako dili. Bisan pa man nga dili kaayo nako masabtan ang iyang kaluoy kanako, ako gyapon siyang saligan sa akong kinabuhi. Ako gyapon siyang simbahon tungod sa iyahang pagka-Ginoo. Ang Ginoo, Ginoo, ako dili. Bisan pa man nga dili nako matibuk-an og sabot ang iyahang kaluoy diri kanako. Ako siyang saligan sa akong tibok ng kinabuhi. Ako siyang simbahon sa iyang pagka-Ginoo. Muna ang ato ang pagkahisgutan karong kabuntagon. Usahay na mga pamaagi sa Ginoo nga di nato masabtan. Na mga butang or panghitabo sa atong kinabuhi nga wa ta kasabot ug mga question ta, Lord, ngano man, unsa man ni, ngano inani man ni. Usahay lagi ato makita or makapangutana ta sa atong kaugalingon nga naa pa ba ang Ginoo? Nagmatuto pa ba siya? Nagbantay pa ba siya sa atong mga kinabuhi? Ug atong makita diri nga sugod pa lang sa sinugdanan sa kaninga passage, makita nato nga ang Ginoo naanay dako nga plano. Makita nato nga unsa kadako ang iyahang gugma kanato. Unsa kadako ang iyahang kaluoy kanato. Sa akong gibasa ganina sa pagsugod diri sa bersikulo 15 ug 16, ang 16 akong basahon ingon, sa ato pa ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tawo kundi sa kaluoy sa Dios. Ang mga desisyon nga gibuhat sa Ginoo, mga butang nga iyang gibuhat para kanato or para sa kalibutan tungod sa iyang kaluoy kanato. Tungod sa iyang dakong gugma mo nang nahitabo. Kay sa sinugdanan pa lang, pagbuhat niya sa tao maayo, pero sa dihang nakasala ang katawhan, unsay nahitabo na bulag ta, pero ni saad na ang Ginoo, nakita na ang pagka-sovereignty ni God sa bisan unsay nahitabo or bisag unsa pa may nabuhat sa tao, iyan ang giplanuhan ug iyang gisaaran ang tao nga nay moabot. So maabot nga mooy mangluluwas, nga nagtuo ang kontra nga daog siya, pero dayto magmalampuson ang plano sa Ginoo. Ug iyang gipakita throughout sa Biblia, gikan sa Genesis kutob sa Revelation, atong makita ang sovereign plan sa Ginoo. Unya karon kung atong maka-experience ng tao gamay nga dili uyon sa atong plano or gamay nga problema sa atong kinabuhi, mo question din ta sa Ginoo nga, Lord, nganong inani man ni, nawagtang ba ang pagka-sovereignty sa Ginoo? Di ba murag, para nato, nagtuyok ang kalibutan sa atong kagalingon. Sayop siya nga panghuna-una, mga kaigsuunan. Kaya itong nakita ganina sa ato, ang summary palang daan, usahay maka-question ta, no, atong tanawon diri sa example ni Esau og ni Jacob, dira sa 11 to 13. Makita na to dira nga gipili sa Ginoo si Jacob kumpara ni Esau. Pero atong makita dira duha ka butang. When God did it, He made this choice long before they were born. Sa dihanggi
gipili sa Ginoo si Jacob. Before pa sila na tao, gipili na sila daan. Atong makita dira sa bersikulo 11 kutob sa 12. Gipili na. So pagsabot, dili day tungod. Dili day tungod sa ilang action. Dili day tungod sa ilang buhat nga gipili nga nakita niya, uy, mas maayo man ni Jacob kumpara ni Esau. Kanila akong pilion. Wala pa lang na tao, kay bawo na ang Ginoo nga si Jacob ang iyang pilion kumpara ni Esau. Sa iyang pagpili pa lang sa duha, napasabot na ang Ginoo, sovereignty siya, nakita na niya. Kay bawo na siya, na siya plano daan. Wala pa lang na tao, kay bawo na siya nga si Jacob ang iyang pilion kumpara ni Esau. Pangutana, why God did it? Ngano iya magibuhat? He did it to show that His sovereign decrees are not based on what yet unborn human beings might or might not do. Iyang gipakita ang iyang pagka-sovereignty, ang iyang pagka-sovereign, wala niya gibase sa buhat or sa lihok sa tao. Mo to tong gibasa sa bersikulo 16, gaingon dira nga sa ato pa ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot sa buhat sa tao kundi sa kaluoy sa Dios. Iyang gipili sa Jacob kay tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato nga nakita niya nga wala tay kaya nga muluwas sa tong kinabuhi. Munang sa sinugdanan pa lang makita to ang iyang sovereignty, ang iyang plano, ang iyang pag-in control sa tibuok kalibutan. Nga bisang wa pa matao si Jacob kay bawo siya nga si Jacob ang iyang pilion para sa kaayuhan sa katawhan or sa tibuok kalibutan. Di na ito makita ang pagka-sovereignty sa Ginoo. So munang kung mahitabo ang pandemic, mahitabo nga nahitabo sa kagalingon, nasakit man ta, namatyan ta, dili mawala ang pagka-sovereignty sa Ginoo. Nga naman, kaysa sinugdanan pa lang kay bawo na siya. Sa sinugdanan pa lang naa na siya plano, in control siya. Wala nawagtang ang pagka-sovereign sa Ginoo sa dihang niabot ang COVID. Wala nawagtang ang pagka-sovereign sa Ginoo sa dihang nagkasakit ta. Wala nawagtang ang pagka-sovereign sa Ginoo sa dihang nahitabo sa tong kinabuhi. Magpabilin ka na ug magpadayon ka na ang sovereignty sa Ginoo nga naman kay siya ang ato ang buhi nga Dios nga gisimba. Atong makita ang example ni Pharaoh, atong tanaw ng example kang Pharaoh. God determined to pardon sinful Israel with undeserved grace. Atong makita dira nga sa panahon ni Pharaoh, ang Ginoo willing bisan pa man dili deserve sa mga taga-Israel or mga Israelitas ang pasaylo sa Ginoo pero iyang gihatag. But in the other hand, kang Pharaoh, God determined to punish sinful Pharaoh with deserved judgment. Ang pangutana, bias ba ang Ginoo nga si Pharaoh ang iyang gisilutan ng mga Israelite iyang gihatagan og kaluoy? Well, atong ibutang ani nga sitwasyon. Atong tanaw ng bigger picture. Kinsay nakasala? Ang mga Israelitas o si Pharaoh? Dili ta kaingon nga si Pharaoh lang, di ba? Kay silang tanan makakasala. I mean, kitang tanan makakasala. Israelites, Pharaoh, bisag unsa nga race, makakasala. Pero, gipili sa Ginoo ang mga Israelitas kumpara kang Pharaoh nga naman. Kay nasa dako nga plano sa kalibutan nga pagpili niya sa Israel maapektuhan ang tibuok nga kalibutan. Nga naman makita na to gikan sa race or linya sa Israel si Jesucristo. Ug kay bawta nga kinsa si Jesucristo mo'y nang mangluluwas. So kung wala gipili sa Ginoo ang mga taga-Israel, walay mang luluwas. Pero mao lagi na ang sovereignty sa Ginoo di nato masabtan. No, nakaplano na tanan mo na iyang gipili kay kibaw siya nga kani ang iyang decision nga pagabuhaton makaapekto og maayo sa uban. So si Pharaoh wala gipili sa Ginoo. Mo nga unfair ba dili? Nganuman, kay atong makita si Pharaoh makasasala, ang mga taga-Israel makasasala. Ang mga taga-Israel gihatagag kaluoy sa Ginoo, yung Pharaoh ang gihatag ang sakto nga punishment. Kumbaga, kung naay nakasala nimo nga duha ka anak, unya ang
usa dili ingon kay nangay siya pasaylo, pero para nimo tan-aw nimo nga kani nga desisyon makaayo ni sa ilaha. So ang usa imong gipanisyan, ang usa imong gipasaylo. Pero kay since ikaw mo'y nakahibaw o ikaw mo'y nasayod sa umaabot or makaayo sa ilaha, mo na imong gibuhat. Same sad sa Ginoo. Kahibaw siya sa iyang pagka-sovereign, sa iyang plano. Kahibaw siya asay makaayo sa atoa. Ug unsay dili. So mo nang iyang gibuhat. Ang pangutana, naabatay katungod nga moingon unfair ang Ginoo. Nga oy bias man ni. Wala. Kaya in the first place, kita ang nakasala. Ang grasya nga gihatag sa atoa, undeserving. Ano man, dili man tungod sa itong binuhatan, gihatag ta grasya sa Ginoo. Kung dili tungod sa iyang kaluoy kanato. Kumbaga kung naay tao, nanghatag siya og tag 1,000 sa 5 ka tao out of 20 ka tao. Kumbaga, 5 ra ka tao ang gihatagan og 1,000. Ang katong 20 ka tao, 5 ra ka buk ang gihatagan. Naabay katungod ang 15 ka tao nga moingon nga unfair man ka, wa man minimo tagai. Wala nga naman. Kaya in the first place ang nanghatag wala siya'y utang sa 20 ka tao. Kiyataga lang niya. 'Di ba? So walay katungod nga naman in the first place kita ang nakasala. Kita unta ang silutan. Pero tungod sa grasya o sa sovereign way sa Ginoo nga di ta kasabot tungod sa ato ang kagamay nga kaalamag kumpara sa kadako nga dili matugkad nga kaalamag sa Ginoo kay siya all-knowing man. Di ta kasabot, di ta wa tay katungod nga mo question sa iyang mga decision. So kato ang pagpili ni Jacob, ang pagpili sa Ginoo over ni Jacob, over ni Esau. Ang example ni Pharaoh sa pagpili niya sa mga Israelites, makita na to dira ang duha ka butang. Una, ang sovereignty sa Ginoo wala nagbase sa atong action or sa binuhatan sa tao. Kaya to makita no kang Jacob, iyan ang gipili sa wala pa sila na tao. Ikaduha, kang Pharaoh, ang sovereignty sa Ginoo base sa iyang kaluoy kanato. Makita na to kang Pharaoh, no? Sa 15:16 ang pagpili niya sa mga taga-Israel tungod sa kaluoy, dili kay tungod sa action sa mga Israel nga angay sila hatagan og kaluoy, kung dili sa kaluoy sa Ginoo. So mo to akong gingon kanina nga ang principle nga atong makatunan kay tungod atong nakita nga ang plano sa Ginoo mas maayo kumpara sa ato. Ang ato ang respond ani or ato ang tubag ani para sa itong mga kaugalingon mo to atong gibasa ganina kung gingon na mo dire magtuyok-tuyok lang ang ato ang passage. Akong balikon sa pagbasa sa dihang mo question ka sa mga decision sa Ginoo mo ni atong isulti sa atong kaugalingon. Ang Ginoo gina siya. Bisan sa pamahitabo sa itong kinabuhi, walay makausab siyang pagka-Ginoo. Unya, ako dili, ikaw dili. Bisag unsa pa nimong buhaton diha, madato man ta, mapobre man ta, magbinuotan man ta, magbinaldito man ta, di kita mahimong Ginoo. Ang atong kaalam kumpara sa Ginoo gamay ra jud kaayo. So muna ang Ginoo kita dili, ako dili. So busa bisan pa man nga di nako matibuok og sabot ang iyang kaluoy diri kanako. Ako siyang saligan. Nga naman, Ginoo gud siya. Tao ra gud ko. Ako siyang saligan sa akong tibok ng kinabuhi. Ug ako siyang simbahon sa iyang pagkaginoo. Kumbaga kay bawo nato ang ato ang lugar sa dihang mo approach ta sa Ginoo. Bisan pag nagka-COVID man na, nagka-problema man na, kay atong hibawon ang ato ang katungod or atong lugar diya sa Ginoo. Sa dihang atong tanaw ng Ginoo, siya Ginoo, kita dili. Di ta kasabot sa iyang mga pamaagi usahay. Pero ato siyang unsa man saligan sa atong tibok ng kinabuhi ug ato siyang simbahon sa iyahang pagkaginoo. So tulo ka lesson nga atong ma-learn karong kabuntagon.
Trust in God's sovereignty. He knows what He is doing. Kung balikon, trust in God's sovereignty, He knows what He is doing. Sa ligi, ang Ginoo, especially sa iyahang pagdala or sa iyahang mga desisyon sa kalibutan, kibaw siya siyang gibuhat. Usahay man gud na ay time nga ganahan ta mahitabo unsa atong sa hunahuna, ang tao ta mo ni maayo, muna atong diktahan ng Ginoo. Diba? Sa simple nga mga butang, like for example, latay plano, niya magampo ta sa Ginoo. Lord, nauta, mauni. Kung di mahitabo, musuko ta. Lord, ganawa man ni, di ko ni mo gigugma di ay, wad di kay kaluoy nako, ano mo nahitabo ni nako. Again, sa ligi, ang pagka-sovereign sa Ginoo. Sa ligi, ang God's sovereignty, kay baw siya siyang gibuhat. Magkagubot man ang kalibutan, sa ligi ang Ginoo, kay baw siya siyang gibuhat. Kaduha, tungod sa kalioy sa Ginoo nakadbaton ta og kaluwasan. So ang second lesson, hinumdumi ang ato ang kaluwasan or remember our salvation. Ug di lang sa atong paghinumdum sa atong kaluwasan mo dalit kini og pagsimba ngano man makita nato nga di taangay kaluy-an sa Ginoo pero iya tang gikaluy-an nga iya tang gipili kumpara sa ubang tawo ug mo ni kay tungod nga naman na siya dakong plano sa ato unsa man na siya mahitabo. Mahimo ni siya nga kita musimba sa Ginoo, nga kita mudaig sa Ginoo, kay naman makita na to ang kaluoy sa Ginoo, nga kita giluwas ug mugbunga ka na og pagsimba sa Ginoo, ug dili lang mubunga og pagsimba sa Ginoo, kun dili mo dala po na nato nga atong unsa man gitawag nato witness or i-share or atong ipadayag or atong isangyaw ang pulong sa Ginoo, ang kaayo sa Ginoo. Sa dihang na hinumduman nato atong kaluwasan gikan kang Kristo, ato kining isampit or ato kining isangyaw pod sa ubang tao. It would lead us to sharing or witnessing the gospel. Sa dihang atong hinumduman ang atong kaluwasan, ato ning isangyaw pod sa ubang katawhan. Ug lastly, simbahon nato ang Ginoo bisan unsa pa man ang ato ang sitwasyon. Sa dihang mahinumduman nato ang sovereignty sa Ginoo, ato gyapon siyang mahimo pagsimba bisan unsa pa man atong sitwasyon. Ayahay man ta kay nganuman napatay makaon, katulos sa kadlaw, nag-on pa atong aircon, nagbayad pa ta sa kuryente, napatay trabaho, napatay kwarta, napatay ikapakaon sa tong pamilya, or wala man, nagkalisod ta tungod sa pandemya, nawagtangan tag trabaho, wala ta kibaon sa tong buhaton, nangutang na ta, wala ta kibaon asa ta mubayad, wa tay aircon, alimuot kaayo, maglisod pa tagkaon, katulos kadlaw, kaduha na lang. Unsa man ang angay natong buhaton, sa dihang mahinumduman nato ang sovereignty sa Ginoo, ato gihapon siyang simbahon sa bisan unsa pa man ang ato ang sitwasyon. Kay nga naman, ang Ginoo, Ginoo. Kita, dili man nato matibuok og sabot ang iyang kaluoy diri kanato, pero ato gihapon siyang saligan sa atong tibok nga kinabuhi ug ato siyang simbahon sa iyang pagka Ginoo. Pagampot laming gamhanan ug dalaygon ang mga Dios, salamat Ginoo sa imong pulong nga nagpahinumdum ka namo sa imong sovereignty nga ikaw nagakontrola sa tibok kalibutan Ginoo. Usahay, maka-question me tungod sa mga panghitabo. Pero Lord, wala na nag-usab sa kamatuoran nga ikaw ang among Ginoo. Ikaw nagdumala sa tanan, ikaw nagkontrol sa tanan Ginoo, ikaw na'y plano sa tanan unsa may nahitabo sa among mga kinabuhi. Ang mua Ginoo ang pagsalig sa among tibuok nga kinabuhi ug pagsimba ug pagsangyaw sa imong buhi nga ngalan ug pagsugilon sa mga katawhan sa imong gibuhat sa imong dako nga gugma sa imong pagkamatay dito sa cross. Nauta Ginoo nga amo ining mahinumduman sa bisan unsa man nga sitwasyon, kaayahay man, kasakit sa among mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Hinauta Ginoo nga amo makita gihapon Ginoo sa among kasing-kasing bisan gamay ang pagsimba ug pagpasalamat sa imong kaayo ug sa imong kaluoy. Ginoo, di namo deserve ang imong kaluoy pero imong gihatag. Wa mi kasabot nga ano,
Pero Ginoo, ikaw mong gisaligan sa mong kinabuhi. Salamat kay Ginoo kung ipaday ang pag-ampo sa mga tao nga nagkalisod karon, especially sa mga nasakit, naapektuhan sa COVID or wala, sa mga tao nga naglisod og pangitag trabaho. Inato Lord nga ilagya pa makita ang comfort nga gikan sa imuha. Satisfaction nga di na mo makita ning kalibutan na kundi kanimo lamang Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pulong. Inato Lord nga amo ning balunon sa mong matag kasing-kasing una-una ug amo kining apply sa mong kinabuhi. Ginana nga paagi ikaw mo mahimaya o ikaw among may pataas. Ginoo, wala milaing pagkasimbahon karong kamuntagon, ikaw lamang. So Lord, among gibalik tanang dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.